Birhen sa Guadalupe, nitong Disyembre 1531 sa Tipiak held to sa lungsod sa Mexico. Ang mahal nga Birhen Maria nakikita sa usa ka indihanong tao nga si Juan Diego. Samtang siya nagakaw paingon sa misa, nagaduhog siya sa tingog nga nagtawag kaniya. Nakakita siya sa usa ka babae nga nagtibag ug napaila na inahan sa tinuod na Dios. Gisugo siya sa ipaabot sa obispo ang iyang tinguha sa pagtukod og simbahan sa dapit nga Tipiak. Wala dayon niya ito ang obispo, busa mibalik si Juan Diego aron ipasabot si Birhen ang kahimtang sa ikatulo nga nagpakita ug ipangay sa obispo ang usa ka timaan niadtong Disyembre 12, 1531. Napakita pag-usab ang Birhen sa rosas sa punto bisan tigtugnaw. Utang niya kini sa isang kapa o sa dihang gipakita niya kini sa obispo nitungha sa tela ug lagway sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Ang hulagway nakakita sa usa ka batan-ong babae na Indiana nga nagpasabot sa pag-iusa sa mga Espanyol o sa mga natibo. Ang imay puno sa simbolismo ang mga bituon sa iyang kapa, ang adlaw ug bulan ug ang iyang baruganan sa ibabaw sa dragon nga nagmatuod sa iyang papel isip inahan sa Dios ug patrona sa mga Latino. Human milagro, daghang katawan sa Mexico ang midawat sa Kristiyanismo. Ang hulagway karon gibantayan sa Basilica of Our Lady of Guadalupe sa Mexico City. Siya giila nga patrona sa Latin ug sa tibuok Amerika o ginasaulog sa matag Disyembre 12. Ang iyang mensahe sa pagtuo, paglaom o kaluoy nagpadayon sa pagdayeg sa mga tao hangtod karon.